Hi! Welcome back to my YouTube channel. Kumusta? Hope you have a wonderful day. Sa mga wala pa nakailan ako, please don't forget to click the subscribe button and ring the bell para daghan tag makuha nga videos, no? Mga weekly nga videos gikan na sa atong channel. Yan, salamat sa mga nag-comment for sa last video. So karon akong i-post ang shoutouts. Salamat gid kayo sa suporta. Salamat sa sa mga greetings kay mo ginay mga usa sa mga makapadasig na to sa atong paghimo og mga demos. And direkta na ta sa atong lesson. Atong lesson for the week is arpeggios. So kani hatag na ko ninyo karon is 4-string arpeggio, major and minor. So dali ra niya, no? Atong hinahinayon. So kaning arpeggio, as always akong mga demo is movable. So kasagaran akong demo ibutang ako sa tunga para mas dali, no, kaysa diri or diri na to ibutang. So diri na to ibutang sa tunga ng atong arpeggio. So unsa man ning arpeggio day, balik sa arpeggio. Arpeggios are chords, no, but played kanang the notes are played separately, wala gi tukar og kausa. Unlike chord nga atong tukaron is kasana atong strum, ang arpeggio is atong tagsa-tagsaon ang notes nila. So arpeggio and broken chord are synonymous, pareho nga termino. So kaya ko sa giting og broken chord, mo ni ang broken chord. So lahi datong giting ang broken chord sa una, no. Ang katong nga broken chord, ang tawag ato is extended chords. So, mayroon kang broken chord, matype ka ni Google, di ka tagaan og katong chord ng mga complicated. Tagaan ka og arpeggios. Kaya ang arpeggio, broken chord, pareho na nga termino. Pero, mayroon kang extended chords, tagaan ka tong complicated chords. Mo to tong mga naibawaan nga atong termino sa unang nga broken chord. So, mo din ang broken chord, dili dito mao ang extended chords. So, mo ni atong gitawag nga broken chord. Actually, these are called extended chord. So, gamay ra nga info, no? Muna mga gitawag nga broken chord nato. Actually, that is extended chord. Extended chord na siya. So, no? Gamay nga info. So, balik ta directly sa atong lesson. So, movable atong example. So, makatukar mo ani in any fret sa atong fingerboard. Pero dire ko mag-sample na sa G. Ang first nga note aning atong arpeggio is mo ni ang root note. So, kung mayong kag first note ani is diri sa 10th fret and 5th string. So, mo ni G arpeggio. Okay, G man nga note, no? So, G major arpeggio and G minor arpeggio. So ako nang bebayo, no? Ako nang tagsa-tagsaon ng notes. So from the G, 5th string, 10th fret. Mudong ko sa second note nga 9th fret, 4th string. So ano siya? That is, the note is B. Then katulong nga note na to is 12th fret, 4th string. So yung anak, pag-practice una, no? Ato sang alternate picking. Down, up, down. Then, gitawag man ni string skipping, arpeggio. So, naging string skips. So, sunod nga note ani, di pa ito no? Tulo pa ito ka note. So, sunod nga note na to ni is mo jump ka sa second string, 8th fret. So, layo, no? From the 12th fret, 4th string, jump to second string, 8th fret. Then, sunod na itong note, muna yung last note is 12th fret of the second string. So, itong inaya, no? 10th fret of the 5th string. Muna yung root note. Second note, so up, down ako tanan, no? Walay putol, up, down, up, down. 10th fret of the 5th string, 9th fret of the 4th string, 12th fret of the 4th string yapon,
skip to the 8th fret of the second string, then 12th fret of the second string Japon, then balik na siya more gyud pa ni mga gian. So example no, one thing lang, tip lang para ani is mag-practice mo ani is dapat walay effect in yung guitar, walay distortion, walay overdrive, kaya para mas hinlo, mas ma-practice ninyo na hinlo una before mo magamit og dirty pedals. So nahinlo na ninyo daan before po mo nagamit og dirty pedals. So hinlo na ninyo daan nga clean pa ang setting sa amp, how much more butangan na ninyo compression, kanang distortion, tawag man ang compression pedals pod. So mas mahapsay na paminaon. So walay ko walay tawag na, walay ilad ba, walay kuan nga naka-play ka ni tugod kay distorted. Dapat maka-play ka ni nga nang kuan walay distortion. Mo nay reward sa mong kagalingon no, mong hinluon ni siya nga wala gyud effect. So balik ta sa atong pattern. Major pa ta no. So ako ngayon moto ang G major arpeggio. From the major arpeggio mo balhin ta to minor. Sa minor nga version ani is 4 strings, string skipping gyud ni siya arpeggio. Pero naray mga notes nga outro. Ang root note pareho ra gyapon sa first nga note. So atong example, ibutang nato atong root note gyapon sa 10th fret of the 5th string, which is G note. So second note is ganiha is 9th fret of the 4th string man. Karon minor third, 8th fret of the 4th string. Yan ano? Then third note is pareho ra gyapon ganina, 12th fret of the 4th string. Then sunod nga note is pareho ra gyapon ganina, second string of the 8th fret. Then ang last note nilahi gamay no, usa ka fret ni naog. Nahimo na siyang 11th fret of the second string. Kanina is 12th fret. So atong subayan ta ng notes. So lahi na no, minor na. So atong medyo sad na siya gamay. Atong tukaron paspason. So ingana ra kasayon natong i-close up para mas nindot ang view. Hope natay na kuha gamay no sa atong arpeggio lick karon nga week. Atong dugangan na pod sunod na to nga video. God bless and have a wonderful day.